Mao ni ang katapusang pahinumdom sa bulan sa Oktubre, katapusang adlaw no sa Oktubre. Sa Mateo Kapitulo 10 versikulo 24 nagkanayon, walay tinun-an nga labaw sa iyang magtutudlo ug walay ulipon nga labaw sa iyang agalon. Verse 25, busa ngayong malipay ang tinun-an kung may sama siya sa iyang magtutudlo ug ang ulipon may sama sa iyang agalon. Kung ang pangulo sa panimalay ginganlag Beelzebul, unsa pa kangilad ang hingalan sa iyang mga sakop. So kung si Jesus nagsuffer, dapat po ang iyang mga disciple magsuffer po. Kung si Jesus giatake, mo nang ingon niya walay tinun-an nga labaw sa iyang agalon. So magsuffer po ang iyang mga disciple. So kung si Jesus giingnan nga pangulo sa mga yawa, mao pod ang mga tao nga nagsunod kay Jesus nga motudlo sa kamatuoran, inon pod kang yawa. So mao na nga dili nato ni ikakurat gani pa na member nag-ani dire yun pa niya nga pastor magbantay gid ka kay naay mga basis nga moabot sa imuha. So ako sa ginan ako din ako makurat anak kay ngano man human ako giingnan nga kulto dire sa simbahan. So dire usa ni siya kapag pahinumdom saad ni no gisaad ni Jesus nga naay paglutos pareha sa iyaha kung gasunod ta sa kamatuoran. Gani pa sa Juan Kapitulo 15 versikulo 20 nagkanayon, hinumdumi ang akong giingon kaninyo, walay ulipon nga labaw sa iyang agalon. Mo ning gi-mention din sa akong gibasa. Kung gilutos nila ako, lutuson usab kamo nila. Kung tumanon nila ang akong gisulti, tumanon usab nila ang inyong isulti. Apan kining tanan buhaton nila kaninyo tungod kanako kay wala man sila makaila kaniya nga nagpadala kanako. Ang mga tao nga musupak sa kamatuoran or pagtudlo sa tinuod nga katudloanan, kapasabot na nga wala siya kabalos kamatuoran or wala kaniya ang kamatuoran nga gikan sa Dios.